Kanya, ang time, paspas kayo. Nana, atong igsoon, no? Dili ta maglangan at masugaton mga igsoon sa masipang pakpak. Ang amahan sa katinawan sa pagtuong Katoliko, Brother Sof Fernandez. Basok. Kaya tag ni ramon tag ko pero ay lang sa nagkusa. Niya ato niya nang kusaw tingog. Maayong gabi istanan. Sakto itong ingon ni Brad Adam na ang Catholic Faith Defender Cebu always abide by the Holy Scripture and also we also obey and respect our magisterium of the Church. Na ang atong mga panudlo, mga mahitungod yun sa dogma sa simbahan, niya daw nag-suporta gikas balang kasulatan. Kay kung basahon ninyo ang Catechism of the Catholic Church, numero paragraph 86. Paragraph 88. May buong ka nga nag-ingon nga ang Scripture, the Holy Word of God, is superior to magisterium of the Church. Kung sa mga magisterium, opisyal nga magtutudlo si mga Katoliko, ang Santo Papa, kauban sa mga obispo. Pero bisag unsa pa ilang gipanulti o gipanudlo, kung mangita taglabaw katuhuan ang pulong sa Diyos na nasa Catechism of the Catholic Church, numero 86, numero 88. Kaduha, nag-ingon, kung kanang magisterium of the Church, the Pope and the Bishops will pronounce a dogma, the dogma not becomes a dogma when it is not founded on the Bible. Kung na rin iproponer sa magisterium ng Church, nga dogma niya ito, ini. Kung wa kayo na ibase, wa na pasukan sa Biblia, mahimong din na nagdudawaton. Mao na itino, kay ang pulong sa Diyos sa Sirach 34:8. Ang mga pulong sa Diyos nga migula sa baba sa Diyos, maong labing taas sa tanang kamatuoran. Highest of all truths. Muna nga, kining ato, kung mag-isgutan ng gadayin, Biblia matong gigamit. Kinsa mang personaha sa Trinidad, nga dunay gitudlo nga siya namatay, o na siya gitudlo nga siya buhi kanunay wa mamatay. Si Kristo naman. Nga na sa 1 Corinto 15:3, kini may balita nga si Kristo namatay ug nabadhaw. O giklaro gyud nga si Kristo namatay ug nabadhaw. Pero mangutana patag labaw-labaw ana. Unsa may namatay diha ni Kristo, ang Santo Papa mo nagtubag. Di ba si Pedro mo mariun ang Santo Papa? 1 Pedro 3:18. Tinuod ang si Kristo namatay sa iyang kinaiya nga tawhanon. Pero buhi siya sa Espiritu. O ang Espiritu miadto magani sa bilangguan ng Espirituhanon, giwalihan niya mga Espiritu dito. So, indeed, Christ died in His human nature. But He is alive in spirit. And Spirit of Christ visited the spiritual jail and He preached the souls there. So, klaro, unsay namatay niya, ganyan pagkatao. Pero naman sa tayo mabasa, nga Kristo rin mamatay. Nagsangka na na. O nasa San Juan 12:34, ang Kristo sumala sa itong balaod, dili mamatay. Balaod lang isgutan, the laws of God. The laws, or the commentary of the laws of God. Ang Kristo dili mamatay. Ya, gipunan yun ni San Pablo sa Hebrehanon 7:24. Hebrehanon 7:24. Nga, sabi niya sa Gideon Bible,
Ang Hebreo 7:24 nagingon, si Kristo buhi sa kanunay, nagalungtad siya, kaya pagkapare, nagalungtad na. Kanang buhi sa kanunay, huwag mamatay. Yaon sa matupad sa Pablo, ang di mamatay. Iklaro mo sa niya, kanang Espiritu ang di mamatay. Naaman, 1 Timoteo Kapitulo 1:17. 1 Timoteo Kapitulo 1:17. Niyo San Pablo, ikaw Ginoo, nagahari sa katuigan muli katapusan. Ikaw Diyos, Espiritu. Ikaw Diyos, dili mamatay. O si? So, klaro na. Nga naay kahimtang ni Kristo, namatay siyang kinayas pagkatao, yawa matay, ingon nga Diyos. Di, kanako anang katarungan sa Ginoo. Yato ng singkion sa atong God died literal. Yeah, what is literal? What is literal? Sa Catechism of the Catholic Church, number 116, literal means endowed by the words of the Scripture. Literal ganun na, kinahanglan doon na kayo mabasa words in the Scripture. Asa makakabasa nga God died literal. Siksaon ay mong pakli ka sa pahina uno hangtod katapusan. You cannot come across. Di ka katagbo nga God said or the prophet said, God died literal. No, because that is a blatant contradiction of God. If God dies, He ceases to be God. Kung ang Diyos mamatay, dili na sa Diyos. Simple as that. Nanas Biblia. Ang ilang region mauni nga, ang Kristo, doon ay divine person. Ang Kristo doon ay pagka-Diyos. Ang divine person, namatay. Tinuod yung namatay. Ang in English ko na, death of Christ in the divine person. Really true, actual, and genuine. Sa ito pa tinuod yung namatay, nahitabo yun ang pagkamatay, o niya, dili tiyaw-tiyaw. E nahitao din magpatay-patay lang, dili mo na tinuod, dili mo na genuine tiyaw-tiyaw. So meaning literal, He died as Webster's dictionary says, death is cessation of all signs of life. Ang kamatayon mo paghunong, permanent cessation, paghunong sa timaan sa kinabuhi. Wanay pitik sa liog, wanay pitik sa dughan, wanay pitik sa pulso, di na lifeless. So, kung may ngunta, tinuod ginang namatay ang Ginoo ingon niya. Yes, tinuod na. Ya, di man mamatay ang Diyos. Ya, misteryo man na. Ano magiglalis magas misteryo. Basta mapikay na kayong tao, wato nas tubag ka din itubag. That's really true. Putana ako, kinibang divine person nga namatay, second person nga namatay. Putana ako, Diyos ni o dili Diyos? Tubag man. Diyos. Ya, kay gingon makakining divine person Diyos yan namatay, supak de ka. Sa 1 Timoteo 6:16, nga nagingon si San Pablo, ikaw Diyos, nagpuyo sa kahayag nga di maduol, ikaw Diyos, bugto nga dili mamatay. O dili man. Ang namatay diya ang pagkatao man ni Kristo, pagkabuwag sa lawas o kalag ni Kristo, mo na namatay. Dili ang divine person kay ang inyong ingon namatay gyud literal. Yung karon na rin ipasa ni mo sa pagkatao. Huwag mo may mga tao, huwag mo may mga tanag unsay ni tabo sa pagkatao. Nabuwag ka lang lawas, namatay. Mo na tumagon ni mo nga, mo na namatay pagkatao. Pero ang among ipangutana, kining divine person, Diyos man eh. Diyos man, o kay Diyos, dili mamatay. Mga sa ilang tubag, sa pangutana numero 5-8. Kay question and answer man ang ilang module. Pangutana dito, Sir, kung namatay ang Diyos, kinsa pa may dumala sa kalibutan? Kung namatay ang Diyos, kinsa may dumala sa kalibutan? Ilang itubag? Ang tubag nila, human o kamatay ang Diyos, human o kamatay ang Diyos, divine person, nikuyog na sa Amahan o sa Espiritu Santo, mo ni dumala sa kalibutan. Tiyaw rin ang pangutanahan. Na may namatay nga, naan ang daig yapon. Nikuyog sa Amahan, nikuyog sa Espiritu Santo, pag dumala sa kalibutan. Pero dili sa dostong tubag.
Kaya pumunta na, in the instance that God died, waman mingon human mamatay. In the instance, pagkamatay niya, bikin sa pamay mo dumala. Kaya si Kristo mingon man sa Juan 14:10, ako na asamahan, ang amahan ni akanako, ako nga akong amahan usara. San Juan 14:10, San Juan 10:30. So di modo, kung patyo na nimong divine person ni Kristo, nailaing namatay ang amahan. Kaya usara man sila. That is very dangerous. That is very highest order of heresy. Okay? What is the nature of God? Doon ay nature ginungingan of impassibilitas. Ang in English na impassibility. Ang dili o ha. Gina impassibilitas. Latin na. Ang bot ipasabot. Kahimtang nga ang maong pagkamao way sakit, dili gutumon, dili matiguang, o dili mamatay. Because God is pure spirit. He has not that pain. He has not that worry. He has not that death. No. Muna nga, simple ramig yung kaya na. Nga nung lisod-lisoron pag nila ang tao, lisod-lisoron pa nato niya, usod guwa ramang tubag. Oh. Sir, kung namatay ang Diyos, kisa pa mamuda sa dumala sa kalibutan. O, human mamatay ang Diyos, namatay ang Diyos. Ni kuyog na ang divine person sa Amahan o Espiritu Santo. Sila nang tuon nagdumala. Lalong ingon man niya na, sa dihang namatay sa tubo na Diyos, unsa may mitabo. Na itubag na sa Biblia. Kung ang Diyos namatay, unsa may mitabo, na itubag sa Biblia, basig, mawasan mo kibaw na. Nasa Job 34:14. Job 34:14-15. Masay po, kung ang Diyos mamatay, tanang doon ay ginawa mamatay. Is the tanom, mananap, tao, wipe out from the existence. Wala na ta. Kung ang Diyos mamatay, wala na tanang mga buhing binuhat. Muna ito ba? Kung ang Diyos namatay, hindi man ang mamatay ang Diyos. Kaya mamatay ang Diyos din ang Diyos. Ang divine person, Diyos magkana. O Diyos. Pero namatay lagi, o namatay. Kanang wala nagiginawa, o nagiginawa. Mahimo ba na ang Diyos mo wala nagiginawa, nga siya mong tinubdan sa gininawa? Siya mahimo. Misteryo ba na? Dili na daw eh. Tumagunin mong misteryo. Nga klaro mga ina. Ikaw o Diyos, nagpuyo sa kahayag nga di manuol. Ikaw o Diyos, bugtong nga di mamatay. Yato ginampat yun. Huwag ato nampat yun, kasapaan tag San Pablo. Iya man ang gitudlo. Galacia 1:8, kuno na ay magatudlo kaninyo. Og lahi sa mong gitudlo, anathema sa likway ng tuwan. Lahi naman ang pagtudlo God died literal. Di mo na mabasa sa Biblia. Ang ilag yun, God died, understood literal. What is literal? Mabasa sa Biblia. Why mabasa sa Biblia? What is literal? Really true. Yeah, really true bang namatay ang Ginoo? Nga divine person, eternal man na. Divine person, buhay mo na gano'n. Waasan magkabuwag? Ang adlaw kang kahayag, kainit mo na magkabuwag. Di na mahitabong may gahong ka, ngayon lang langkaton ng kainit o kahayag, ikas adlaw. No, you cannot do it. Even God does not do it. Muna ang Diyos o pagka-Diyos o sarana. Klaro ka na sa teaching sa Catholic Dogma. Page 85. Teaching of the Catholic Church. At the same time, sa samang higayon, God or the divine person and the nature are one and the same reality. Sa samang higayon, ang divine person o pagka-Diyos o sarana, one na magkabuwag. The same, one reality. So, words have meaning. Ang batanon nga grade 6 kasabot siya. One, sara, the same, maura, reality nga pagkamao. One, the same reality. Usara nga pagkamao, parehas na. So you cannot say nga God died, but God did not die. That is the consolation of the liar, that is Satan. Kay mamakak mo nang iyan Satanas. Mamakak mo nang iyan Satanas. Pero dili ta mamakak. Nga to makauban di mamakak. Kay na gitudlo nas balang sulatan. O gitudlo masana sa itong mga kauban. So, let us stop discussing, if possible, just put into the common denominator
Gipirmahan na sa itong Domingo, Brother Ramon, sa uman sa among dialogue. In English man. The second divine person of the Holy Trinity is Spirit. He is consubstantial with the Father, per se, he cannot die. Ato na binisayo. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, muna sa Kristo, Espiritu. O sa kinaiya samahan, o sa iyang pagkasiya, dili mamatay. Pirmahan na ni Brother Mo. Repeat. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, Kristo ni Espiritu, o sa kinaiya samahan sa pagka-Diyos, o persi, kanang Latin words na duwag words, persi, sa iyang pagkasiya, dili mamatay. Pirma siya. Pirma siya. Ikaduha, the same divine person, Jesus Christ, is consubstantial with the nature of his mother as man capable to die. Kini siya, ang maugya pong persona sa ikaduhang persona Santissima Trinidad, nga usag kinaiya sa inahan mo, Santa Maria, kanya siya mahimong mamatay. Siya mamatay. Pirma siya ko. Ya, usap pa may lantugian na ito niya. Nga ang iyang pagkasiya, dili mamatay. Ang Diyos nga consubstantial, Jesus is consubstantial, usag kinaiya sa mahal. Ya, ipirmahan naman na. Si Padre Agranyosa, Brother Ramon with me, dito ta sa Cagayan de Oro, Brother Ramon, nili mga 20 kapin ka mga attendants, duhay abogado, ang presidente sa CFD National diha. Akong gipagutana sa Padre Agranyosa, kini pangutana hagipon. Tuo ka ni Padre, ito number 1. So tuo ko na. Sa balika. The second person of the Blessed Trinity Spirit, that is Jesus, is consubstantial with his Father, per se cannot die. Oh, pirma ko na. Kadua, the same person, si Kristo, o sa kinaiya sa inahan, o sa iyang pagkatao siya mamatay. Oh, pirma ko na. Yaon sa pamaya itong lalisanan. Ingnon na tungo mamatay. Hinuon man ako mamatay. Mo na ituhuan na ito. Wingon ta, namatay na. Wa pa na. Sumpakin na mas pirmahan. Kaya siyang pagkasiya, Diyos, siyang pagkasiya si Kristo, ikadawang persona, per se dili mamatay. Yan yung patyon. Yan na pirmahan naman ang di mamatay. So, please, no? Katapusan akong pabit, mubukro man eh. Unsay kalainan sa larawan sa mga Diyos-Diyos, o unsay kalainan sa larawan nga gipahimo sa Diyos. Kaya na may gipahimo sa Ginoo. Jeremias 32:35. Ningon ng Diyos, ayaw buhata ang wana ko isugo, pero buhata ang isugo nako. Masa may gisugo sa Ginoo ni Moises. Moises, pagpasalsal o linilo kalarawan sa kerubin ko nangyay. Yang imong dapat gamiton larawan. Abulawan. Yang butang na masikakilid sa altar. Kaya na ako diha. So doon ay larawan nga gipahimo ang Diyos, larawan sa kerubin. Pero suot sa templo sa Diyos, na altar, larawan sa kerubin. Nasa larawan sa tao nga balaan. Nagay larawan, simbolo ni Kristo, leon. Because Christ sa pinadayag 1:5, he is the Lion of Judah, or the leader of Judea. So, nailarawan niya. Mana kasta pardo, tubangan, naidako kayong leon larawan. Simbolo din na ni Kristo. So, ang sabay kalainan, nga kining mga larawan nga gipahimos Ginoo, magkahimog milagro ang Ginoo pinagin niya. Asang basa? Números 21:7. Pag abot Diyos kamatay, nga mamaak itong magmabitin patay yun, ingon ni Ginoo, Moises, pagpahimog larawan sa bitin nga bronze, iliko sukaw. O timani, ang tanang hipaakan nga mamatay man na, liwaga ang aron mutanaw, ang mutanaw na mabuhi. So, nihunong ang kamatay, kaya na may mamatay. Kaya glingi ganitong larawan, mabuhi man. So, larawan, linilog, ipahimos Ginoo. Yan naghimog milagro ang Ginoo pinagin mo. Kaduhala yung milagro. Nasa 1 Samuel 6:19. Nga kadtong
tabernakulo, mura man tong kahon nga dako, nga masigkakilid na dili kay dako, nga masigkakilid na ilarawas kirubin, yang suod sa maong tabernakulo, sungkod ni Aaron, katong salin nga manang ipakaon sa Ginoo 40 ka tuig, o papan nga buto, nagisuotan sa nabuong kasulod. Karon kay gikawat manas taga Betsemes, Egypt. Di ilang magibugal-bugalan. Ang nahitabo, gihubagag 10 tanan, lalaki, babae, batang tiguwa. Sakit kayo, nulmul kayo 10. Unya ang ilang mga tanong, gikaon sa dangan, kaon sa ilaga. Gutom. Busan ingon sila, nakasata. Iuli tani. Pag uli nila, nahiwas ang hubag sa ilang 10. Yang tanan nga mga tanom na ulian, may na ilang pagkaon. Sa ato pa, pagkita kaya po ginog milagro. Kato, 1 Samuel 5, 1-11. Kawat kaya po nila ang maong tabernakulo. Morning sa kadong gihubagan og sampot kining akong isulti. Ang 1 Samuel 6:19 mo nang sabit-sibis diay nga pagbugal-bugal nila sa kahon. Katong tabernakulo nagamatay nagdungan 23,000. Usak kadakong kay bulungan nga tabo pagbugal-bugal nila 50,000 nagamatay. Labo pas pandemya. So that is ika-2 nga ang larawan nagipahimos Ginoo magamit si Ginoo sa pagmilagro. Mga butang ngaway kinabuhi. Katong mga Israelita nga nagdaag haya nga ilang pasaan kay ilubong ato sementeryo. Hiyabtan sila nga madido nga nagdaag armas ilang giitsa. Pag-itsa dito madapat sa bukog ni Eliseo. Nabuhi, nabanaw. Apel sa dagan. Kay patiyan niya siya. Nasa 2 Hari 3:71. 2 Hari 3:71. Way kinabuhi, bukog. Kedua, San Pablo. Ang sinina niya, ang mga tao mugukod man, magdaag panyo, magdaag tuwalya, magdaag panapton, ipahid sa iyang sinina. Niya katong napahid, itambal sa sakiton, maayo. Mga giwaan, pandungan ato maayo. Another miracle using lifeless. Kaya man ay kinabuhi ng panapton. So that is God. Muna kalainan sa larawan nga gipahimo sa Dios o sa larawan nga wa isugo sa Dios mo nang iya sa mga Diyos. Busa saktong Iglesia Katolika. Laraya ko mahimo na paglaray mga simbahan sa laing relihiyon. Gawa sa nagsunod-sunod sa Katoliko sa mas aglipay. Katoliko ra nga suod dunay mga larawan sa mga santos. Baptist, Protestant, born again, Saksi ni Jehova, Sabadista, etc. Wa sila larawan sud silang templo, wa sila altar sud silang templo. Sa ato doon. So makita nimo by the fact of the Bible, the truth of the Bible, sakto ang Iglesia Katolika. Pero na tayo mga signs, external signs, gipanalaginan. Dihay tao nga, o babae nga, gigapos tungod kay sudlan ko ng panuway. Gitawag ko. Mo ko ka tilaw ana usaw na pagpangilin ng panuway. Di suko mga itong mga tagtungod kanung di mo to sisok yan to ko. Pagato na ko galamba-lamba gihapos og pisi kay violin kayo. Kini nga akong crucifix. Gibutan ako siya ngagta. Gay galitan-litaman. Murag ni hiyos. Kalma. Ning mata. Nakaila siya maigsoon, naglibot niya. Ganong niya man eh. Ganong niya man nagsinuisok. Sige po ako nga. Isundan niya siya panuway. Nagwato na ko. Di crucifix. Gibutan na ko siya ngagta. Galit-litan siya. Murag bulang ang hiyos. Pagbukas mata, kailan na. So God is working in very mysterious and different ways. Wala mo ini nagong maguliso. Tinuod nga ito. Bisan ka ng atong discussion about God died. Tinuod nga ito sa mga Biblia. Kung ila tinuod, sumala sa ilang filosofiya, metafisika, suppositum, hypostasis, Colossus 2:8 yung ginamagbantay mo ha. Pagbantay mo, ayaw mo padanis sa mga filosofiya nga mo supa sa kamatuon. We agree the definitions,
but there are some definitions non-applicable to God. Kaya ilang metaphysics, lain ng God, lain ng Godhead, mamatay ng God, yung mamatay ng Godhead. No, that is metaphysics. No, according to the Bible. Because God and Godhead are only one. You cannot divide God. Because that is spirit. Kaya hangin niya ako, kung pinuti ako ng pantaro niya o mabahin. No, because that is hangin. Likewise, God cannot be divided because He is spirit, like air or wind. Ngayon unang wind nga magapos na ito, masuod na itong bula. Ano? Pero nga, ang God as spirit, no. Because He is everywhere. Kung naginalang yung tayo kinana sa su, babaw ilaw. Salamat! Maayong gabi, kanatong tanan. Kaya sa kapungtanan na lang, maragi emergency tingnan ini. Wa gyuday tay lalis anak bro kay wa gyoy kamatayo sorry but so like ini ang pangutana is musunod man ta sa 1 Timothy 3:15 nganong dili man mo musunod sa aprobado sa magisterium sa CBCP o kang Bishop Palma. Iklaro naman na tagtubag nga ang magisterium dili labaw sa pulong sa Diyos. Ang magisterium dili labaw sa pulong sa Diyos. Sirach 34 Sirach 34:8 chapter 34 verse 8. Ang pulong sa Diyos mo'y labing taas. Ang Catechism of the Catholic Church basahan na number 86, number 88. Numero 86, numero 88. Ang pulong sa Diyos, labaw sa magisteryo. That's it. Ang pulong sa Diyos, kung magbuhat ang magisteryo mo, dugma nga patuan sa mga tao, dili matuod ang dugma, maunang dugma, kung may gipundasyon, way sukaranan sa pulong sa Diyos. So we are using the Word of God. The truth that is forever. That truth that can never be changed. As God is Malakias 3:6, Santiago 1:17, ang Diyos walay pagkausan. Basta ang pangutana, kaya may labaw na tuntuhan, pulos na tuntuhan, with the condition nga does not contradict the Word of God. If the statement of the magisterium contradicts the Word of God, St. Peter said, no. Kung na'y balaod o panudlo nga supak sa pulong sa Diyos, palapihon na ito ang pulong sa Diyos. Jeremias 44:28, Jeremias 44:28, kung magtupad ng pulong sa Diyos, o ang pulong sa tao, palabiha ang pulong sa Diyos kay kanang muluntan. Kung doon ay mga panudlo, Sirach 3:23, when there are teaching coming from the opinion of men, do not accept that. Because their decision is unbalanced, because they are relying on their opinion. Sirach 3:23. Kung doon ay mga tao magsulti opinion nila, ayaw nagdawata. Kada kang nagasalaag sa opinion, ug tungod sa mga opinion, makahimo ang tao ug hukom nga dili makiangayon. Naabay makiangayon? Naman na sa balaod sa korte, bisan sa atong korte sa kalibutan, nasa nas balaod sa simbahan. Kung ako huwes, na ay niyari na ako nga sinumbong. Ya, may kayong tao, butan kayong tao. Doon ay nagsumbong niya. Ako siyang gi-acquitted. Kay tinuod man nga buutan ng tawhana, kining tawhana o man buhat og dawtan. Pero kung wala ko paminawa yung kontra, bisan pagsakto nga akong hukom, dili na makiangayon. You cannot be just judge when you are condemned without listening your part, and you in favor with one party without listening to our part. That judgment is injustice. That is parlance, that is law of the land. It must be a law of God. Kaya sa may kapuslanan, nga sakto niya yung gisulti, pero at kay ba og many reason
and many props that the other party has. Yawan na ito paminawa. Bisan pag makadaog nito na, bisan mapil nitong pikas, paminahon gina siya. Alam nga kung hukom nga huwis, makiangayon, matarong hukom. Daghang salamat, mayang gabi istanan. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, salamat sa imong gugma ug kaayo. Salamat sa kamatuoran nga imong giladlad ug among gisagop. Panalangini kami nga among pamilya ay panalipdis sa tanang kadautan. Ulahan kamong gilutos o gidagdaog sa katarungan. Kaya kamo gantihan sa gingarihan sa Diyos. Nana sa 8 Beatitudes. Mahal nga Birhen Maria, iyampo kami kanunay. Among pamilya, ang tagsatag sa katinguhan. Ilayo kami sa mga sakit. Ilayo kami sa disgrasya. Palibuti kami sa kahom sa imong anak na si Jesus. Sa pagpadag mga anghel magpalantay ka namin. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus ug sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Kay bao dito, Brother Adam, si Ernie, itong amigo, nga nagtambungan na ito, hangin siya maihap ang iyang attendance, pasyan makadawat ko na siya diploma. Tara, bagong taong may lakaw. Ato ng kanya, Brother Ernie, nagapay. Thank you. Salamat po.